Ngam guys. Chinese pichay. Kinilaw. Lukot. Ang ilahang kargador. Kargador sa? Ilang mga hutan. Itong babae. Magamit ng ilang banda. Kumasayro. Daan na. Peace out man lang yan ng mga kasiban. Mama na ito ilang dudong, no? Pwede pa sa mga kagahunan. Halang. Sayang. Basta na anak. Ayaw-yaw diha. Dunggan kag abat. Mulantar ba na sila? Hala. Terminan on. Age? Hinay na to try. Pero makusog ra ba to, no? Mo. Dok ko inunan na tulingan kan. Kapalit po may tulingan giun-on. Masalang.